kun husto ang maong ideya, ang Biblia kanunay untang maghulagway sa Dios sa pangusahan nga porma. Apan, imong makita ang pangdaghan nga porma sa Dios diha sa Biblia, diin niyang gitawag ang iyang kaugalingon ug nato. Unya, miingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Ang misteryosong nato sa Genesis. Unya, miingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Kini nga bersikulo dugay na nga nakapalibog sa mga tighubad sa Biblia. Kay kun ang Dios nga mambubuhat nga nagbuhat sa tao mao ang Dios Amahan lang, moingon unta siya og buhaton nako ang tao sama sa akong dagway. Apan ang Dios miingon, buhaton nato. Busa kini tin-aw nga nagpamatuod nga dili lang Dios Amahan ang naglungtad. Unya, nganong gitawag man sa Dios ang iyang kaugalingon ug nato. Gibuhat sa Dios ang lalaki ug babayi. Si Adan ug Eva gibuhat sama sa dagway sa Dios. Busa, gibuhat sa Dios ang tao, lalaki ug babayi sama sa iyang dagway. Kini nagpasabot nga ang Dios naglungtad nga may lalaki nga dagway nga si Adan ug nga may babae nga dagway nga si Eva. Mao nga ang Dios nagtawag sa iyang kaugalingon ug nato. Busa, sumala sa mga pagtulun-an sa Biblia, kinahanglang mutuo kita dili lang sa Dios Amahan, kundi sa Dios Inahan usab.